guys, good morning. Ngalungan. Ato bangsa ba? Ato bangsa? Karon balik mo og langan. Nag-messing ko. Mahala pa naman juga nga. Tiger. Mapalit ro na ano timbang. Karon guys, wala man may lingaw. Maglingaw-lingaw meron. Tatas kwarto ta. Ito, mong ikuan sa mga tanom no, mga baratuhon no, pero tanom. Paano masabi? So, kalinaw man sa, ay pakita ninyo, yung kauban akong darling, palalam, kitawag niya. Sa mo hisgot sa mga ngan, kaya ako bulok kay kong mga ngan sa mga tanom. Paano masabi? Kontra doon na mag-memorize. Aglomena, aglonemo. Ano yung aglomena? Okay, correct ha. Mga ni mga aglonema nga sa mga nganan ni pa. Lamo di siya mga ngan. Oh, kaya kulik magmulikta pero kay boss ngan. Pink cochin, bigroy. Pikak. Kanay man ni pikak. Sir. Kanay sige ito nga ani ha. Ano? Desti Carmen. Ano? Dunya na Desti Carmen. Paano masabi? So mga ni mga aglon ni mga koleksyon sa akong bana. Akong bana na mga koleksyon ani. Akani siya mo ni ang mutation. Mutate ni siya. Ha? Kani mo ni African milk bush. Wow! Grabe buga uy. O di dyan niya i-flex ako uy. Kani mga hanging plants na muwak na siya, magwapa na po na siya. Pag nagitambok kini siya kayo, pagkaroon maganiwang na kayo. Kani daghas lasang ni kaning yellow green no. Kani daghan kay migani sa una, tanan klase, gilain-lain og kaang. Pila ka klase to abot to 12 ka klase kay sa una pa ba. Pero karon mo na nabuhi. Nya giusa pa jud niya kaang kay panggamiton niya ang kaang sa uban. Kani saging-saging. Kani sa ganini? Variegated na. Ano kasi variegated? Kani. Minsan, si Oy, di ko mag-memorize. Sito kay kasauna ba? Sino lamig tanong ani? Kani mo dwarf? Oh, kalatiya tanan. Stricto ha, pagka kaayo oy. Gago! Bisod pa kayo magsikog video na niya. Hilom pas tanang hilom, murag buang. Bitaw. Ani murag ipangripat na niya kapag palit niya ni usa ka kaang gini siya tibuok dako. Murag 10 masurto siya ka punuan ja. Kanang gipang bungkag niya pero mao na ni nabilin kay nguban gibaligya kay masapi pod. Mo gyapon ni Calathea crimson ba ni? Kani. Mo juga hanaw po an. Ada o Calathea doti. Kani ubos. Ani mga kani green emerald ra ni siya. Ay, green majesty. Tanan to yung color niya okay mura siya. Mura siya og plastic ra ba. Ang tambok na ni siya, mura gani siya og plastic. Kani pod o kung tambok kay siya mura siya plastic signaw. Kani variegated nga. Ay, kalimot ko sa nganan eh. Ito itong mukatay. Oh, marble. Giant marble. Kani watermelon. Nga dwarf. Napod may nawa magamhang itong giant anang klase. Kani silver sword. Aw! Prince William. Prince William din eh. Tako na kayo oh. Habog lang pagkabutang. Nya. Tapos kani tricolor. Opa ni
cutting, plano pa namo ni cutting. Mga saha niya na. Cutting na po nahapit. Kani bombastic. Daghan kay siya kuan pero wala kay siya kauban doon. Kani Giant Moonlight. Wow! May pay tanong gwapa pa. Unya. Red Congo ne. Red Congo. Moro po ni Isabilin. Tako na siya pero moro po ni Isabilin. Ito sa pikas kanina ngatay na ning mga marble. Gagmay ni siya klase. Ha? Golden photos di ay. Golden photos kani gamay siya nga. Dwarf moonlight po na siya nga klase. Kana sa ilaw mo na dyan siya kay matiman. Sagda na ni namo. Matiman anong ani siya mga saha ni siya kay mo ni ang silver sword. Gagmay pa ni siya. Mga saha na nino. Hamay pink princess aka ni mani pink princess. Pink princess unya kani mo nang niyang gamay niya saha na ni niya bago pa ni gikating. Apa ada dia yut kayo. Pink princess na. Kita ko na. Ani cardboard ni uban. Kani siya gabi-gabi nga variegated dako pud mi nasapi ani. Variegated ni siya nga kanang sana gabi-gabi bitaw nya pag niagi daghan kani siya saha nabaligya na mo siya tag 200 ang sa kabuok pero duha ka dahon na nya gagmay variegated ya puti jud kaayo ang ihang mga kuan. Dakuan na kaayo ang dahon sa marble. Kani mo ni ang murag milyonani ni siya nakuha na mo ni dito sa kanang sulunon sa Maribuhok. Ano na pagdari mga bartuhon man yung mga tanom pero makalingaw ba ako yung lingaw kay kanimo yung mga sibuyas tanglad kamunggay luya o kaning si tawag ani anang turmeric na ho mga turok na ni mga turmeric sibuyas o kaning mga hinatag ni Mayor Baba nga kamatis habog na pit na siya mutupong sang dughan kamatis upat kapunuan tanglad anahaw o nabuhi sibuyas ni red emerald ni siya dako na kay punuan namaot lang ni kay kuha na namo ang top kuha niya mother ni siya kani mo ni among giant na day po ni giant silver sword bapa dyan yung ano mug na siya pagka abo kani red emerald yapon ni ano po siya bagong kuano ay makagwapa niya kaning bagong turok bitaw nga dahon ano yun saan pa Prince William gamay Prince William nga gamay mo ni saha niya dire ani Silver na ni ano Prince William yapon kani milyon na may pang milyon na pero pagpalit ani duha pa ni ka kuano dahon nga red emerald yapon na saman lagi kani paspas lagi hang kuan dali na mabuhi ning red emerald nya gwapa pud siya samot nagplasakto pagka plaster sa kanang dahon bitaw sa silingan na mo alas tanan ay ikag og mga buwak kon pila man ginagmay nga buwak amo asa una daghan ito nya karon wala na kayo pili na sa bana ang ihang gustong itanong kay kas kunog kaang
Okay guys, so that's it for my vlog for today. Wala lang may lingaw no nya, flex po na to tong tanong panagsa kay makawa sa stress o nya. Kanang handumanan pud ba na natay mga tanong kasi una mo mahilig og tanong ko. Yeah. Buhay lang ako. Buwang. Okay guys, thank you for watching.